What's up mga suki? Welcome sa atong vlog, ang inyong tambayan sa lami. Kung gusto mo makakita sa mga crispy ug juicy nga lechon, diri gyud mo dapat magtutok kay atong sudlon ang kalibutan sa lechonan ug daghan kaayong ihaw karong adlaw. For today's video mga suki, aniya na sabta karon sa Jingjing Lechon, diin daghan kaayong lechon ang giandam para sa inyong tanan. Tanawan ninyo, maglinya ang mga lechonan nga gituhog na sa tuhugan ug ginapaikot sa kalayo. Hinay-hinay nga ginapa-crispy ang panit para siguradong humot ug lami kayo. Bisan asa ka mulingi makita nimo ang lechon nga nagkatag, makagutom kayo. Nindot kaayo ang tanang lechon, perfect para sa handa, piyesta ug bisan unsang kalihukan sa inyong pamilya ug barkada. Kung gusto mo og lami nga lechon, diri na mo sa Jingjing Lechon kay diri lami na presko pa. Ayaw kalimot pag-like, follow ug pag-share sa atong video vlog para updated mo sa atong sunod nga mga lechon adventure. Kita-kits sa sunod nga mga suki ug daghang salamat sa inyong paglantaw. Bye-bye.